Pinoy seafarer nakamugna og mga maanindot nga mga duwaan nga ginama gikan sa mga basura. Nahimo kini niya samtang naglayag sa barko. Ato siyang ilailahon pinaagi sa report ni Orchid Silapingkaw. Sa nagkadaghang basura sa tibuok kalibutan, pwede pa nato kini mapahimuslan pinaagi sa pagmugna og mga duwaan. Sama na lang ni Alvin John Orcolio, lumad nga taga Kabatuan, Iloilo City, kinsa usa ka seafarer. Dihang natapos iyang kontrata isip usa ka seaman niadtong 2019 gamit ang bamboo, nakabuhat siya og mga insekto. Gani, iya kining diskarte aron nga makakwarta apan tungod sa panginahanglan, hilabi na nga siya adunay pamilya, midesider siya nga mobalik isip usa ka seafarer aron nga madugangan ang tubag sa ilang panginahanglan. Apan bisan pa man nga siya layo sa nasod ug sa iyang pamilya, nakamugna siya og mga art gamit ang mga basura nga naa sa iyang palibot. Nakamugna siya og mga insekto gamit ang mga materyales nga naasud sa barko. Nagpasubot lamang kini nga bisan pa man sa kamingaw o bisan sa iyang pagbalik sa iyang profession, padayon niyang gipursue ang iyang passion sa art. Tinguha usab niya nga maipasabot sa katawhan nga mapahimuslan pa ang mga basura, hilabi na ang mga plastic bottles, aron nga makatabang kita sa pagpanindot sa atong kalikupan. Binuo ko po ito para maging isang unique na artwork kasi nisip ko tinatapon na po natin ito. Kaya sinubukan po gawin ito po sa insekto. Nakatulong po din ito po sa ating mga environment. O ba ni Rod Prado, ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak.